Maayong adlaw ka Marites, nagkita na punta, daan na pod. So, ops, ayaw siya scroll, no? Ako ana pong hangyoon ang inyong mga mata, ang inyong mga kasing-kasing, ang inyong mga dalunggan, nga mamati. So, sa kuan pa lang daan, intro daan, no? Burog puol, no? Puol. Boring man na, oy. Sama na nga video. So, ayaw. No, sa igyod. Paminaw sa igyod. Kung unsay dagan sa ato ang istorya. No? Diba? So, na ako'y ikuan diri guys. Kamarites. Nga, ang tao naatay dalan nga agian. So, ang dalan nga atong pagasubayon, atong pagasubayon. So, nasa da ko i-joke no nga istorya about sa mga karaan nga mga tao nga toy sa una nga seryoso ba kay to siya no nangutana kung nakuan to siya ba dugay kay to siya nga wala ka uli sa ilaha. So syempre wala kay siya nakakita sa kanang wala kay siya nasito sa dalan ana siya. Uy nung maing buntag nung nang pwede mangutana ana po tigulang. Uy dong, pwede ka dong. Ano siya. Maagian pa ba ning dalan dari sa unahan nung? Ala po ang tigulang. Ay dong, natigulang na lang ko aning kalibutan na. Wala ko kakita nga ang naitaw dihang nahoon. So, mga ninana mga nga walay nahuot nga tao sa dalan. So, speaking of dalan mga kaigsuunan or kamarites, ang matag usa nato mga kamarites na atay lain-lain nga dalan nga ato ang ginaagian or ginalaktan. So imuhang imuhang kaugalingon karon. Yes, karon imuhang i-evaluate imuhang kaugalingon karon kung asa ka nga dalan na agi sa right or sa left. Joke. So I mean, ang kuan dari ayaw sa gyud scroll. Kung asa ba ka nasubay nga dalan sa maayo nga dalan ug sa daotan nga dalan. So seryoso na ta, padlangan ka sa seryoso ani. So kalagmitan sa mga katawhan karon santa iya ang dalan nga giagian. Dalan nga matarong ug sa daotan. So atong i-evaluate ato ang kaugalingon kung asa ta sa duha nga dalan nga ato ang ginalaktan. So ayaw sa jud tiwasa sa jud. So kuan pa ni TikTok pa ni katubang ka-remember mo nga nay katong na viral nga TikTok. TikTok isgutan nga nakakita nag mga pinaliki hala ikig aron kana bang makapadaghan sa followers, makapadaghan sa viewers. So naatoy na agi sa akong wall nga ipit ka iyahang kuan kamarites ang iyahang tang nato nga liging. Syempre nakita didto ang katong naliki na gyud ka isa nga tanan. So ana ang kinabuhi nga aron na jud daghan ang followers o viewers. Pero nin anay gani scroll dayon pero katong TikTok nga nin ato labi na ang mga boys. Boys tinood na ibalik-balik pa i-zoom in pa ana pong cellphone pinaara ugid ba ugid. So balik na po i-zoom in pa jud i-zoom out no unay realidad. Uy bad na. So ning ana ilabi nag nin ani bitaw kanang maghisgot og usay dalan nga imuhang agian na di gyud sila ganahan nin ani mga kamarites kay boring daw. Kinahanglan karon ang kamatuoran mabutyag na jud
no, pinaagi sa cellphone. So nin ana ra. Hi. So atong basahon diri sa Biblia diri sa Pinadayag 21 chapter 21 verse 8. So nag-ingon diri, apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinahuon ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno ug sa mga makihalawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsimbag mga Diyos ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagsilaab sa kalayo ug asupre nga mao ikaduhang kamatayon. Allah. So mo to guys, klaro ka idi ari nga. So mo na ta kung giingon ganiha nga kung diri nga dalan ang imong pagasubayon kana kung gibasa, sumadto ka sa nagdilaab nga kalayo. So ayaw tuguti nga karon nakabalo na ka nga maadto ang imong nga kung masubay ka sa dalan nga nin-ani, ayaw tuguti. So paningkamuti napay chance nga mabag-o sa kinabuhi, dako pa kaayong panahon nga magbag-o kay diri nga matujud sa kalinaw nga kalayo. So ito guys, ginaot ko nga nasabtan. So mauto ka marites nga kita na dyan magbuot sa ato ang kaugalingon kung unsa nga dalan ato ang ginalaktan, sa maayo ba nga dalan o sa dautan ba nga dalan. So nag-ingon po diri sa Matthew 25:46. Og sila mamahawa paingon ngadto sa silot nga dayon, apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing dayon. So luta ay so sa magsubay sa matarong nga dalan, mga kaigsuonan, mga kamarites, maadto sa kinabuhing dayon. Wow. So may naot ko nga masubay ta sa dalan nga matarong maadto ta sa kinabuhing dayon nindota. Ana ra, salamat sa inyong paglantaw. Manghinaot ko nga for today's video nga naamoy nakatunan nga gikan nako ay lang mo pagpuol sa paglantaw. Manghinaot ko nga inyong i-share sa uban. Please share this video. Ayun, na may kauban sa sulod sa inyong balay, walang tawa sila. Ayun, syempre ang mga tigulang wala man ng cellphone, no? Yun na yung sugilan nga duhade kasigaran sa mga andun sa mga nahanatog amahan, di magkahilig ko ng mga cellphone, ganahan may parang mga 3 years old, 4 years old, ganahan ko mga scroll og cellphone. Huwag ka na to ang mga mamagpapa na langan lang. So i-share na lang nila mga kamarites, isulit na lang jud ang kamarites. Naglaba magugog kamarites, di ba? Naglaba ko, di nagtabi po ninyo. So ana ra, please share this video. Manghinaot ko nga naamoy nakatunan nga pagtulunan, mas dili kayo daghan nga pagtulunan, at least nakabalik ka nga natay padulungan kung unsa nga dalan ato ang ginasubay. So ana ra mga kamarites, bye bye for the next video. Ayaw mo ka kanang kapuol og lantaw.